Ayay ka, kulang ba yung kwarta o? Tag 120 maning sandal. Saon man eh. Mama, ngayon kwarta ba yung yung drawing book? Yan ako, 20. Kulang man ma. Usay kulang, tibo kalibutan imong drawingon. Yan ako. Kapalit na gigwa ni sa dala ron. To. Dula ka to. Unsa man niyo dula? Question and answer. Pangutan unti ka. Tapos kung matubag nimo kini akong 100, imo na ni. Pero kung di nimo matubag kanang 20 nimo, ako na na. Ha, saman sugot ka? Diko. Tanawa oh, 100. Pag dili na ko matubag, 100 akong ihatag. Kung di ko katubag sa imong pangutana, pwede man ka mangutana sa kuha. Kung di po na ako matubag, ihatag na ako ni. Pero kung matubag na ako ni, kanang imong 20, ako na na. Saman, deal? Sige. Kung di na ako matubag ang pangutana, tagaan na kag 20. Kung matubag na ako, tagaan ko 100. Oo. So, mangutana ko ha. Kinsa ang nagkanta sa lamok? Tubag na. Wala. Baik. Unya, ako na po yung mutana. Oo. Unsa nga lamok ang nay duha ka pako, duha ka tiil. Nya mulupad. Ha? Pwede ma-research? Sige. Search lang. Research na ako nalagay. Ay. Wala man. Ang answer. Ako na pinauta na. Unsa nga lamok ang naay duha ka pako, duha ka buktiil, unya ang ulupad. Nara 20. Wala ko pala sa answer. Hindi ka kumudula, ulit sa bingo. Dili sa to! Ulit sa bingo. Ulit na ko bingo. Hello mga gagmay gotok! Watch out daw kay Giselle Avenido. Watch out daw kay Trixa Nori Ferrando. So sa mga gusto magpa-watch out, comment lang below.